Maayong gabi kaninyong tanan. Sa akong mga kaubanan sa Kusog, Davao Oriental, sa atong dinapit nga bisita, former Governor Rosalyn Y. Lopez, sa tanang katawhan nga nitambong nining atong proclamation rally, balikon ako, maayong gabi kanatong tanan. Madayaw na nadum kanatong tanan. Madayaw! Mga kaigsuunan ko, tingali ang uban kaninyo wala pa makaila sa akuha. Tuguti ko ninyo sa pagpaila-ila sa kadali nga panahon. Nagsugod ako sa pagserbisyo sa katawhan isip usa ka barangay kapitan. Ug nahimo ako na usa ka EBC President. Nakaserbisyo ako isip mayor sa lungsod sa Manay sa sunod sa tulo ka termino. Ug nakaserbisyo ako sunod sa duha ka termino isip provincial board member sa Distrito 1. Mga kaigsunan ko, katapusan akong termino isip representante sa Distrito 1. Ang atong pinalanggang Governor Cora Malanyaon, katapusan usab niya nga termino isip atong kasamtangang gobernador sa probinsya sa Davao Oriental. Nangita siya og tao nga buot niya magpadayon sa iyang programa sa pagpalambo sa probinsya sa Davao Oriental. Gitagaan ko niya og usa ka hagit ug ako kanang gidawat kay buot nako ipadayon ang akong matarong nga panerbisyo dili lamang sa katawhan sa Distrito 1 apan sa kinatibuk-ang katawhan sa probinsya sa Davao Oriental. Mga kaigsuunan ko, sa akong pagkandidato, sa akong pagpapili isip gobernador sa probinsya sa Davao Oriental, ubay-ubay nga mapandaot pagpanamas-amas sa akong pagkatao ang gilabay sa akong kaatbang. Isulti si Congressman Dayang Hirang mo'y nangulo sa illegal logging sa Distrito 1. Hinungdan nga niabot si Paipon Pablo. Si Congressman Dayang Hirang mo'y nangulo sa illegal mining sa Distrito 1. Si Congressman Dayang Hirang sunod sa hapit 9 anyos na iyang panerbisyo wala kuno'y nahimo nga proyekto. Apan mga kaigsuunan ko, ang akong tubag, usa kadakong bakat ang ilang pagpandaot sa akong pangalan. Niya karong maggabiuna ang tanang mayores sa Distrito 1. Ibailhan ang ilang presensya sa ilang pagsuporta sa akong kandidatura. Mga kaigsuunan ko, si Congressman Dayang Hirang walay kapasidad nga mamahimong usa ka illegal logger. Mga kaigsuunan ko, sa Distrito 1 walay legal o illegal nga mining sa Distrito 1. Apanong inyong tanawon dinhi sa Distrito 2, bago pa lamang sa milabay nga tuig giaprobahan sa nasyonal nga pangyamanan ang usa ka permit sa pag-operate sa usa ka dako nga mina nga kumpanya sa barangay Macambol o sa barangay Mamali. Mga kaigsuunan ko, ug tinuod ang ilang isulti. Dakuno sila nagpangga o nagprotekta sa atong kinaiyahan.
nganong wala nila babagi nga dili maaprubahan ang pagmina sa barangay Makambol o barangay Mamali. Kinsa may inyong representante sa nasyonal dinhi sa Distrito 2. Siya ang adunay katungod nga magdumili og mubabag aron dili maaprubahan ang papilis nga makamina sa barangay Makambol o barangay Mamali. Sa milabay nga tuig, ulan sa Disyembre, adunay resolusyon sa sangguniang panlalawigan ang pag-endorso pagduso sa usa ka dako na kumpanya sa mina nga buot magmina sa Gobernador Generoso. Ang pangutana, kinsa ba ang presiding officer sa sangguniang panlalawigan? Kinsa ba ang niperma sa resolusyon sa pagduso sa usa ka kumpanya sa mina? Mga kaigsuunan ko, open ang record sa sangguniang panlalawigan. Aduna kita'y ebidensya ang nagduso, ang nagpirma sa resolusyon. Walay lain si Vice Governor Mayo Almario. Mga kaigsuunan ko, atong tanahon, atong balansihon, o tinuod pa nga sila nagprotekta o nagpangga sa atong kinaiyahan. Mga kaigsuunan ko, ang akong kaakbang niining umaabot natong politikanong kalihukan. 29 anyos nga ilang gipuli-pulihan ang pagrepresentar sa Distrito 2 ngadto sa Kongreso. Kaning inyong ubos nga higala, 9 anyos nga representante sa Distrito 1. Isulti si Congressman Dayang Hirang, walay nahimo nga proyekto sa iyang panerbisyo sa Distrito 1 sa hapit 9 anyos. Apan, ug atong tan-awon sa paglingkod nako isip representante sa Distrito 1 sa 2007, ang simentado nga karsada sa highway sa Distrito 1 gikan sa Mati utob lang sa lungsod sa Manay. Sa kasamtangan, ang simentado nga karsada sa National Highway sa Distrito 1 ato nang nahuman ug nisangko na ta sa boundary sa probinsya sa Surigao. Ang karsada nga nasyonal gikan sa Katiel paingon sa Aliwagwag, paingon sa boundary sa Compostela, karong tuiga bulan sa Mayo, mahuman na nato ang pagsiminto hantod sa boundary sa Compostela Valley. Tanaw nato ang Distrito 2. 29 anyos na ilang gipuli-pulihan. Diya si Mayor Orencia, diya ang opisyalis sa Gobernador Generoso. Tanawan ninyo, ug nisangko na ba ang simentado nga karsada sa tumoy sa Gobernador Generoso, hantod karon wala pa mahuman ang pagsiminto sa karsada. Suroy kamo gikan sa Mati, paingon sa Dunkamar, hantod sa boundary sa Compostela. Hantod karon wala pa mahuman ang pagsiminto sa karsada. 29 anyos kumpara nimo sa 9 anyos. Ug sila gyapon ang moistorya si Congressman Dayang Hirang walay nahimo nga proyekto. Mga kaigsuunan ko, sa panahon nga nakatagamtam kami sa kalisdanan sa pag-abot sa Taybon Pablo,
ang tanan nga among infrastruktura, ang mga covered court, ang mga eskwelahan, ang barangay hall, ang mga daycare center, ang tanan giguba sa Typhoon Pablo. Apan tungod sa among ligon nga panagiusa sa Distrito 1, uban ang atong mga lokal nga opisyalis, pinanguluan sa atong pinalanggang Governor Cora Malanyaon. Nibangon kami sa among pinaghiusang kusog o sa kasamtangan ang tanang giguba sa Typhoon Pablo ni barog na sa Distrito 1. Apan mga kaigsuunan ko, ug makasuroy kamo sa Distrito 1, walay bisag usa ka proyekto nga inyong makita nga adunay pangalan or lapida ni Congressman Dayang Hirang. Ambot lang ka dinhi sa Distrito 2. Mga kaigsuunan ko, aduna ko'y dagong delikadisa sa pagserbisyo sa katauhan sa Distrito 1. Dili akong salapi ang gipahimo sa mga proyekto. Salapi sa katauhan, pinaagi sa pagbayad ninyo sa buwis sa atong gobyerno. Gibalik ka na sa atong gobyerno, pinaagi sa nagkalain-laing serbisyo, pinaagi sa nagkalain-laing proyekto. Si Congressman Dayang Hirang, igo lamang gisaligan sa katauhan sa Distrito 1, usa lamang ako ka-instrumento. Mao ka na mga kaigsuunan ko, nga dili ako mubutang og muangkon sa proyekto nga iya sa katauhan. Mga kaigsuunan ko, buot lamang ako mupapili o muhangyo sa inyong kinasingkasing nga suporta karong umaabot nga pinilihay. Mga kaigsuunan ko, ang akong ikapasalig nga akong ipadayon ang maayong programa, balanse nga programa sa atong pinalanggang Governor Cora Malanyaon. Nga timailan ang probinsya sa Davao Oriental, ang atong kasamtangang Gobernador Cora Malanyaon, gitagaan og pasidungog sa sunod sa pila ka tuig isip outstanding governor. Mao ka na mga kaigsuunan ko, ang buot nato sundon, buot nato ipadayon ang matarong na pagserbisyo sa katauhan sa Davao Oriental. Mga kaigsuunan ko, akong igpasalig gadto kaninyo nga padayon nga apre ang pertahan sa Kapitolyo alang sa pagserbisyo partikular sa mga yanong tao. Busa, mga kaigsuunan ko, akong balikon ang akong tumong-utoyo, ang paghatag o pag-alagad ngadto kaninyo. Buot lang ko muhangyo sa inyong kinasing-kasing nga pagsuporta sa akong kandidatura niining umaabot nga pinilihay. Ako andam